Okay po mga ka-farmers, rescue time na naman. Nay. Ay padul lang, ay betul dia oi. Ay motor dia ay bukan sakit may isa ka. Ay motor ay. Eh. Sa motor ni na sing motor ha. Dilera mo yung motor to ha. No. Oh dali. Dali, ang hindi ay. Jawa kay tabi. Ha. Ayay. Pumuk na Brown. Ito po, rescue to, rescue. Bird! Di tumadaw kong way motor ay. Atong lubong. Way motor ho. Ngotong ra. Bird! Lubong na naman ulit mga ka-farmers! Happy birthday! May panyatras ka tular ko! Atras na tayo. Ik. Oh! Okay. Bira, otro na naman. Ala dito bagay para mabasa na. Tubig diri ho. Kanino? Oy, giho naman o, giho! Puno na. Bila niya pala pagawas na ito. Pagawas na ito. Pagbiras. Bilan, ikaw, tular mo nito. Migo. Happy birthday. Migo, happy birthday, Bert! Ah? Tingin ay kulo. Ayo, pagluhod po! Sama ka! Luhod pag unatan ako. Awar das ka ba kung nga? Ay, pagluhod! Sorbeno ba? Lord, ito sulok ko yung anak ko na. Ayaw, pagluhod lang. Luhod para na. Ano ko ako? Wag ikuha, ikuha. Ah, sa moton di ay. Happy birthday! Makain na dia. Tapi pinuk mo ni. Plastar na siya dia. Ito ang minisyon. Laom na ni diri ra ba? Ay, gyud kumpensa diri kay. Baka masisira buhay niyo. Okay, part 2. O mga ka-farmers, part 2 na naman kami. Abangan ang part 2. Tingnan nyo. Yung mga tropa namin mga ka-farmers, oh. Ay, load ratan! Ay, pag-load! Okay po mga ka-farmers, part 2 na naman kami. Bira! Okay, tingnan nyo. Yanmar lang. Withdraw! Papay puta! Ini bira nito ba? Yes, tunaan! Wow, tunaan! Tunaan naman, tunaan! Kaya naman ko na!
A few moments later. Okay. Kaya ito. Uy! Ano nagkataon na? Yan na kay... Part 3 na naman! Ito na pong part 3 mga ka-farmers! Tara amigo, lukot tayo na! Ay! Driver, huwag ka na! Luya, huwag na ako eh! Ay na nagkonit ay paggarap na. Unit madaot ra. Ito na pong part 3. Isa amigo, isa. Relax na, kay layo pa. 2 hours later. Ba. Hoy, kaple, hoy! Hoy, kaple ni mo! Kab... Nalukot atas ligid. Berarti ka ba kay Kabli Alexan?